Kaya kini sang lungsod sa Tabuylan kabistak si sir, kining aspirant mayor nga si P.O. ka, nga mausab karon kabistak si sir, ang gihimong dangpanan sa atong mga kaigsuunang Tabuylanon. Kay diha kaniya, nakita sa taga Tabuylan ang tinuod sinsiro nga serbisyo nga gipakita karon ni P.O. ka alang sa taga Tabuylan kabistak si sir. Nga na, nang hatag siya, dunay mga resita nga iyang maabot ngadto sa iyang buhatan ug ang mga Tabuylanon mangayo kinigpakitabang kaniya. Muna nga si P.O. ka mikuot sa iyang kaugalingong panudlanan, ha? Aron lang makahatag yun kini ngadto sa ato mga kaigsuunan nga Tabuylanon nga gisalikway ni anang mayor karon dinha sa lungsod sa Tabuylan nga nangya mayor Raul Hirona. Ano makaingon kung gisalikway kabisak sister kay wa yun kini niya atima na ang mga kaigsuunan nato nga mga Tabuylanon nga nagkinahanglan sa ilang panabang labi na magkatong nagkalisod kabisak sister si P.O. ka maoy misyolder na ini. Siya ang naglibot karon sa kabaranggayan aron paghatag og mga ayuda sa ato mga kaigsuunan labi na gyud sa mga pobre na ang kasing-kasing ni P.O. ka sa ato mga kaigsuunan nga pinakaubos nga pobre kabistak si sir nga maglisod og pagkaon katulos sa kadlaw na si aspirant mayor P.O. ka midupa kanila aron dili magkalisod ug mahatagan ug mga remedy ang mga kaigsuunan nga Tabuylanon nga nagkinahanglan og panabang kabisak si sir. Ako nakadayeg kay ko kabistak ka Jerry sa simple kayo nga tabang kabistak Jerry, although kinahanglan magyud nato kay paibaw ta sa katawan, pero iya gipili kabistak Jerry nga hilom siya nga tabang. Hilom siya nga mohatag og ayuda ngadto sa mga katawan sa Tabuylan kabistak Jerry. In fact, kun dunay tabang, di magani siya mapapicture kabistak Jerry pag matuod kadto siya hinabang. Dili magani siya mo paibaw ngadto sa iyang mga kaigsuunan pod nga dunay siya gitabangan. Ang iyang pagkasinsiro sa pagpangalagad mo inutukmo niya kabistak Jerry nga ang tinud-an nga tabang ipagi sa hilom or ang sagatagatbay asaga lungsod sa Tabuylan nagkinanglan sila og kanang hilom nga pagkatagira. Nga naman kay kumasada na kabistak Jerry sa mayor asilan luoy kayo in town ang mahipunta o madangatan sa mga taga Tabuylan kay gugdon, ha, ang mayro ba kayo musuhid kabistak Jerry ni si mayor Raul Hirona? Kinsa man tong katabangan o kinsa lang paryente dunay na trabaho nga paryente na tatangan tani anaon ba pagka grabe naman ang yun, ka-abusado, kabista ka Jerry. Ingon ana ba ang mayong pagdumala sa usa ka lungsod? Kung ingon ana ba gani, mauna nga, makaingon ko, no wonder nga nung naingon ana, nagpabiling iwit ang taga-Tabuylan, kabista ka Jerry. Kahit ang una-una as mayor, ang iya ramang kagustuhan, ang iya ramang kalambuan, iyang negosyo, ang mga negosyante nga mubobo, iya babagan, kaysa magnegosyo. Ingon ana, wa gyud tay kapaingnan. Wa gyoy kaugmaon ang tagalungsod sa Tabuylan na kabistang Jerry og kanunay naa na magtungkaw sa munisipyo kining mayura. Mayo na mangani kabistang Jerry nga si P.O. ka bisan pa man sa iyang personal nga paggamit sa iyang pundo. Wa gyud ni mi undang, wa gyud ni mo hunong. Kaya iya naman asanong ang mga tao nga mudagan yun siya kabistang Jerry. Tungulungan lang sa kayuhan sa kinabagan. Tungulungan lang sa kalambuhan o kabaguhan. Diya sa lungsod sa Tabuylan kabistang Jerry. Para sa Mayor P.O. ka mupadayin yung pagkalagad sa kinasingkasing o manginawag kaduyugan sa kinabagang Tabuylan. Ang tinguha o kausa ni Mayor P.O. ka o iyang pondo ang team P.O. ka kabistang Jerry. O na, nga sa 32 katuig na panilbisyo ni ng Raul Hirona, ang iyang gibuhat maura ang pag-alkontra sa buot mo himo og negosyo din, ha. Una, iyang gialkontrahan kabistang sister ang pantalan diin siya mo chief executive diha
pantalan iya sa lungsod sa Tabuylan, iyang giapuntahan, iyang giabunuhan ang kabakawan, iyang giguba ang kalikupan tungod lang sa personal niyang interes nga maghimo siya iyang kaugalingon nga pantalan diya sa lungsod sa Tabuylan. Ikaduha, iyang gi alkontrahan ang mga gagmayng negosyante nga mubuot mo bubuk diya upunan, muhimo kini o mga pension house, iyang alkontrahan, iyang paatbangan o magbuot siya tinumpi-tumpi nga mga container van o gimuon kini niyang pension house nga illegal gay kini wa gani parkingan o unya di paigo, doon na nay nahuman siya nga pension house upat kaandana kana diha sa Barangay Marabilia, sa unahan mga wagay kaabot ka ng usa ka kilometro, doon na sa siya gisugdan nga buhaton niya ang pension house nga gitumpi-tumpi gihapon niya ang mga container van aron sa ingon iyang ialkontra sa mga gagmay mga negosyante din na kay gusto ni Mayor Raul Hiruna nga siya lang ang iya ng pamilya mo'y mga negosyo din na sa lungsod sa Tabuylan. Ingon ni anang iyang gibuhat, paghari-hari niya diha sa lungsod sa Tabuylan, nga wag yun siya gihimong kayuhan ni maghatag naman lang o mga trabaho sa mga Tabuylanon. O ato kini nga ibali, kung si Fee o ka ang inyong itubuy din na mo'y muling ko diya isip chief executive, ha? Duna unyay mapaabot din ha ang Tabuylanon, labi na yun sa ato mga kaigsuunan, nga ato mga ginikanan, nga dili sarang makaabot sa pagpaiskwilas ilang mga anak ngadto sa kolehiyo. Kay diha sa inyong tugkaran, plano na kana ni Fee o ka, nga butangan niya o kolehiyo ang lungsod sa Tabuylan aron ang mga constituentes niya sa Tabuylan dili na mulalin og laing dapit aron adto mo eskwela. Mao kana ang plano ni Mayor Fee o ka alang kaninyo mga Tabuylanon. Busa hatagi kana ninyo og panahon, ha? Ayaw ninyo usiki ang nindot nga mga plano ni Fee o ka alang sa pag-usab pagbag-o sa lungsod sa Tabuylan nga sud sa 32 ka tuig wa gyud kini makita sa mga Hiruna, wa gyud kini makita sa mga Hiruna gani sa merkado publiko dinha sa lungsod sa Tabuylan, wa man gani na makapa-improve ang mayor dinha kana si Raul Hiruna. Muna nga panahon na ang ngayana nga inyo kanang ilisan dinha aron sa ingon mulambo ang inyong lungsod dinha sa Tabuylan, Kabistak Jesus. Sa 32 ka tuig sa mga Hiruna, ha, kay wala pa man ni makakuhan si kuanog tulog ka tuig ni si Raul, pero sa iyang pagkamayor, Kabistak Jesus, porbida intan maluway ka obho na intaon ta sa kinini ang ilang pagpangabuso. Way sama hasta magalik si Rex Hiruna, Kabistak Jesus, iyang busy mayor kay igsoon makasumpake mga ni sila gumikan sa klaro o tataw kayong personal interest ka Mr. Jerry ipatig babaw ni Mayor Raul. Mao na nga kamong taga Tabuylan, tanawa ninyo, ha? Lingian ninyo ang gibuhat niya ng Raul Hiruna nga way kausaban ang Tabuylan, pero si Fee o ka tistingi suwaye ang usa ka babae nga usa ka inahanon nga mooy mo palambo dinha sa lungsod sa Tabuylan. Inyo ra nang makita, ha, ni Fee o ka sa ako nang gingon ninyo duna na unay kolehiyo dinha og mulambo daghang trabaho kay dunay daghang mga negosyante nga mubukbo diha og puhunan nga karon wa gyud kana mahitabo kay ngano man mahadlok ni anang mga Hiruna ang mga negosyante nga mubukbog puhunan din na sa lungsod sa Tabuylan. Kabistak si sir. Ay, kalimot nga si Fee o ka adunay kasing-kasing sa pagpangalagad. Tinunod nga pagalagad. Dilis pagpangabuso, kundi pagpangalagad. Ang tinunod nga pagalagad, diya matasugod ang tinunod nga kalabuan. Kay sincero sa pagpangalagad, meaning agiuna mao ang kaayuhan sa kinabagan, dili ang iyang personal nga interest. Pero
kung magsugod na gani o una sa personal interest, so sama sa gimo ko ni Mayor Raul, wala agi na ikalab, wag yung kalambuan nga mutig babaw, wag yung kalambuan nga makita sa lungsod. Busa, ayaw mo ka sa iyo sa pagpili sa pagkamayor. Fake o ka pagkamayor o ang iyang nga mga kaubanan sa team fake o ka ay yun yung kalimti. Ano doon na po ikabag si Mayor fake o ka, no? Sa iyang pagpangalagat, importante ka na kabistaga Jerry, ang iyang siya si Mayor fake o ka, Vice Mayor Antonio Ong o Binsa, mga konsyales Renerio Olandia Oca Jr., Renerio Banyares, Lydia Dura Resurreksyon, Celso Pikit-Pikit, o Michael Arnado Montijo. Mao ka na. Bayan, taga Lungsod Tabuylan. Mao ka na inyong piliyon aron pag-usab, mabag-o ha, ang lungsod sa Tabuylan. Kaya kung si Fee Oca lang inyong piliyon, mag-unsa man siya kung ang konsiho dili iya. Mao na aron mausa og duna way mo babag sa gusto sa chief executive ang mga kalambuan, mahimog yun kini pinaagi sa pagpalingkod sa iyang grupo dinha sa lungsod sa Tabuylan. Maura na mga kaigsoonang Tabuylanon, ayaw mo kahadlok, ayaw mo kahulga ni anang mga pagpanghadlok kay naa kitay mga tinugyanan sa balaod nga mugukod sa mga tao nga mga mubuhat og krimen, kabisag sister.